gabi sa tanan. Banay na po ko, mag-ampo na po ta. Patong eyeglass na ko mabi. Mag-ampo na po ta atong hangyos kay tasaan nga unta. Tabangan ta. Maayo unta na to ang inyong mga sakit katong muduol na to. So ako maghangyo bani ko sa atong mga pag-ampo karon. Na mo to isang batasan mo to. So bani ko ninyo mag-ampo ta. Dungani ko ninyo katong nagpatambal na to dire. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panagayon, ano alos sa kami ikan sa mga daotan. Nangita ang Amahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi, gasa grasya. Ug sa mga tao ni doon na to, Lord, napunta ko nga imong ayuhon ang lahat sa kapalatian. Ug wasa usab kami sa among mga ginagmayng problema, ug na kidusap sa among pinansyal, Lord. Manginawat po Ginoo nga ikaw na imong provide aning tanan ug kani Ginoo mga moyo ug pasalamatan. Sa ngalan ni Kristo imong anak ang maluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ug daghang kayong salamat ninyo no, mga kaigsuonan nako. Salamat kaayo sa inyong pag-uban sa atong mga pag-ampo. Labi na tong nakaani dinhi nagpatambal nako. Salamat kay ninyo ug manginaot ko nga pinagi sa atong mga pag-ampo atong maangkon ang maayong panglawas ug labi na gyud usab ang pagkamalipayon ug panakiusa. So daghang salamat kaninyo, maayong gabi. Good luck and God bless.